Amang ko na ke. Ulag to kaltan. Limabas. Allah. Ulog ko na ke. Kasi tugas to yun eh. Ada kas to katakal ani. Kaawang mo tinang. Kuha niya oh. Nagkarasagas ko man. Dasol. Ay, ora man matay. Dasol. Ulog ko na ke. Anji nakitang kulo. Ay naala na. Dasol sa dito eh. Da. Badat sa ata. May nakuha kami guys oh. So, kaya lang may nagila sa ano. Counter na ano. May ahas doon. Angas. May angas dun. Angas. Sabay. Enggak terang. Nanti kalian. Kampay mo na. May mga ladang tani. Pok. Hindi ko na kaaas na. Ito balde mo isa. Pagkadang mo tatay ka dadjay. Agat na kumana. Nagkarayam. Aji abang aji nih. Pero kung malitan eh, cellphone. Ganun. Upa abo na. Isirok nagdadak ka lang. Nung handag kakadwa. Ayun o. Nag-iigib si Canter Fox. Tsaka Canter Arnold. Para diligan tapos hukayin mga der. Para yung hukay, pag may tubig, alam namin yung kung saan papunta yung butas. Kasi ingat lang tayo dito kasi may nakita kami ng ahas na ganito kalaki. Dalawang daliri. Diyan o, mismo. Magkikanda naman. Ay, magkampitak nan. Pagpasurutan tayo lang. Like ka mo, baring rumar. So, dinidiligan ni Canter Arnold. Tas may dinidiligan din si Fox doon. Canter Fox. Tilitira. Nakabaw. Wala. Basta lang ata. Ito nagkaranggas mo na yun. Nagdakalan pa yung jembin no. Di ka rumuha. So nga nagpasardang nag. Napunaw. Kalyo mo na. Lahat ulit din eh. Ay, hinukay na ni Hunter Kulot. Ah. Ulag. Ani? Mangrad. Yan ah. Oh. Kakalkali ah. Positive. Kakalkali. Hanggang sa alum di pinig na tulog na. Ano pa yung si Kansama. Bada pati. Abot na. Ay. Nakarga mo ata no. Abay. Tulog mo. Hali mo na dre. Dara mo na. Ano? Subo ba? Dobo tayo. Badabo na. Oh. Why? Baka malalim. Meron pa na eh. Eh? Kalyum baka data. Talagang hinukay ni Hunter Kulot ah. Nih, tay. Palim nagturungan abunan. Kumamba ito na pare. Anak umay ko ng papang nabiga ko umay dahil dyan. Lubigat pa niya. Oh, darat ka no di pagalan tayo. Nalakalang anya. Di white sand. Lambo nga ta. Karukoy lagi dahil silong. Hanggang marong agal ala ka no aji ko dyan gayong da.
Lagel ate ko. Pitak to eh. Ayun, hinukay na ni Kuloter. Hapin, ipang ko di baterya tatay dita. Dan tibag. Ansa mo iyo. Sesi kita man. O ata ni side na nga ko nga bulsa. Ako mo dito yun ni. Side to kasi naman. Haan dita ni. Ada side na ta nga zipper. Toy ta sango. Ta. Tini, toy, tikan nawan. Ta. Ay ta. An ay ta. Ni kabil ko nga ta. Sit pa. Awan? Nabasapit to eh. Ano nga nabatik manan? Kabatsam. Hindi karot mo. Awan. Tabi tayo niya. Ampay. Di ba sa glumulat tayo? Diyan mo tinag sa buton. Ngapay. Mahirap. Tatay kuha tayo kawan sa tayo gintro tayo. Doon na bati. Bati balayo. Ito ko man. Sunog ka pa ya. Da? Pero mabaw Da tatay. pababa na. Apo. Pababa. Da ko nakka basta limsot tadanom. Da pababa na. Nagunag. Da tatatayan ko. Ayan na. Yeah. Okay, Nawang kas tila tambang hanggang kali na lang ba? hanggang hukay na lang. Kamusta na dyan? Mga counter. Nakalimutan na. Paano ka din? Unog. Puray dati na yung dadataw. Kakalkalan daw. Kalawang latan rin. Latan. Lipat. Sabi na unag. Ulog ba? Hindi huli. Hindi mo kumataya. Dati dugim na nakalaw. Piktot mo. Saka. Latan na eh. Nabasket mo. Dati pa. Kuto mo. Sawar mo ah. Pagkita ka kami dere. Nalala ka. Nawan nilot kayo. Pagpaunog kayo. May isa tabo na yun. Oo, ganda lang. Naunog kayo. Kapayan no. Ate. Paunog pa eh. Saan nakatugno? Hindi ko mapala ko ma. Tayo nga tumanay. Lamanan na eh. Sumorking niya pala. Magbabat. Malitan. Kita. Hindi pala nga. Labang mang guys. Sige dati kauyo. Lang sa to. Nalan! Naunaw. Nalaan. Naunaw. Tayo nang sa amo dito tanay. Agpaunog pa eh. Nakan mo ta. Magilot. Ay nalakon. Basic. Oh, nagamatan na nyo. Nalakon. Video. Yung Ay kuan. sus, nagilit. Papa nagilat. Madi mo. Lama ko na kumakain na. Dahil lang ang tabo na. Gudon ta ka. Guyo dem. Nagamata mo niya? Oo. Aray, ikor ka na ilat. Nagsakit mo tayo. Mate. Batak sa. Ano? Nagilat. Nakala.
Nagunag pa. Matamalay. Datanay bunang Di pa oksi kami natin tugiman na. No na. Tata. Na, batampay lang. Lagpalog ka kami na. Alam ka kami natin alam. Ah, saus. Shit. Nagunugmal. Agkaw it meras din eh. Sarap niya no, dami oh. Solve na naman daw. Budol na naman. Oy. Kinimor niya na, ay hinalo niya na. Nice. Tara. Ganyan lang ulam dito mga kanter. Oh, di ba? Hey! Karayaso na dapat. Hey! Apa itu? Kita kan sama. Karayaso. Kita mau kusut aja ngapain? Dari original kasih selatan kapas ini tuh. Original. Oh, no, no.